Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, nagpasalamat usab si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma nga ang mga residente o ang katawhan nga mihangyo kaniya kon serbisyo sa panubig ang hisgutan ang nakahulat lang kini sa ilang gipanghangyo. Bisan sa kadaghan nga mihangyo ni Konsyal Salma o gitawag og jetmatic pump, dili gyud kini mabalibad apan iya nga pasabton nga makatabang siya apan dili dayon tungod kay iya makining gipasunod nga ni request o mihangyo kaniya. Matod pa niya Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma nga taud-taon na kini niya nga gipapaabot ang usas mga residente sa barangay Nubalias. Tungod kay ubay-ubay usab siyag nahatag diha sa barangay Nubalias og jetmatic pump sukad sa iyang paglingkod isip pa membro sa saguniang panglungsod ning syudad sa Tanhay. Taon-taon na mga dool bulan na lang hulat-hulat pero mula ginakong kuhan tungod baka nga nakadungog sila nga manghatag ko pero ningon jud ko nila nga muhatag ko dili dahil ko kadiya-diya og hatag kay magdepende man sa atong budget nga natay kapalit. Mao na karon kay gini atong trabaho ba nga sa una nga kita kapapili umang gunay gisada to nga o kita'y mapili mo serbisyo dito sa katawan. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma samtang nagmalipayon karon ang usas mga residente dito sa may sitio Udyungan, Barangay Novalias ning Syudad Tanhay, lalawigan sa Negros Oriental humana kadawat og jetmatic pump gikan sa kagulingong panudlanan ni Konsyal Salma. Sa niyaging simana usa ka nagala nga dominador sir na nga taga Barangay Novalias ang nakadawat kining usa ka jetmatic pump. Sumalap man niya 15 katuig na sila nga antos sa guba nila nga puso o bomba o karon ila kining pamarigan nga makabaton kisag bag-o nga jetmatic pump pinaagi usab sa ilahang barangay kagawad nga si Barangay Kagawad Anali Aher nga maoy taytayan nga makahangyo ilabi na dito ni Konsyal Salma. Dogang pa ni Tatay Dominador Sir na nga kon tulo ka bubong o household ang makapaymulo sa ilang gidawat nga jetmatic pump kay dako kay kanilang kalipay o pasalamat ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Sir na Dominador. Sir na Dominador. Pila edad? 48 Udyungan, sitio Udyungan. Barangay Novalias. Okay, so sir kini nga nakapangayo ta og usa ka jetmatic pump ni Konsyal Tikboy Salma. Unsa may problema sa inyo hadto sir pagpantok kag bago or aduna moy Nanay pulihan daan na? Nanay pulihan daan ana kay guba nam jud kayo gud. Pila ka katuig sir? Mga 15 na siguro. Nya wala pa ka ilis. Wala. Ang inyong ang gisaligan nga tubig unsa inani ra gyapon? Ingon ana nila. Nya ang inyong pag-inom og kanang Kuan namin. purified. Okay, so sir pila ka bubong ang maka-benepisyo ani ninyo? Tulo? Muna inyong gigamit kada adto. Oo. Okay, so Dako kayo pasalamat ni Konsyal Tikboy Salma nga natagaan jud ni kuan jetmatic nga bag-o nga ikapuli atong among mga guba. ikalipay ba ninyo ning mayo? Dako na magkalifay na. Oo. Kini ang Atraka Balita 943. Magato si Tatay Dominador Sir na sa Barangay Nubalias ning Syudad sa Tanhay. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.